Mga motorsiklo nga mang-overtake o mo-insert sa nag-unang mga sakyanan o motorsiklo aron lang makauna, mo'y sagad malambigit sa disgrasya ug na-hulicam. Sama ni ining motorsiklo nga nakuhaan sa CCTV sa Talisay City Command Center nga nagkasaghiray ni ining green nga multicam. Matod sa City Toda nga ang motorsiklo mi-overtake sa pipila ka mga sakyanan sa tuo nga bahin. Ang green nga multicam nga nag-una sa linya sa mga sakyanan nga nag-signal light na nga mo right turn layo pa lang, samtang ang motorsiklo mutabok di ay sa pikasdan. Hinungdan nga nahitabo ang pagsaghiray dinhi sa tabunok Glanners. Matod sa City Toda nga gipasaylo lang sa driver sa multicab ang motorista. Apan giisyuhan gihapon sa City Toda og citation ticket na reckless driving ang motorista. Samtang laing insidente ang na-hulicam ni ining laing motorsiklo nga mi-insert o mi-overtake bisan kun bumper to bumper. Misangkot kini sa pagdunggol sa auto sa motorsiklo nga gi-overtake ni ini dihang mikalit kini og hunong. Nagkasettle ra hinuon ang duha. Apan gi-impound sa City Toda sa Makadiot ang motorsiklo human nasuta nga expired na di ay ang rehistro sa motorsiklo. Subling pahinumdum sa City Toda sa mga motorista sa di pagpataka og overtake ug siguruong luwas ang pagmaneho.